Atong pasalamatan ang Ginoo sa nga nakakaplag niya nagahatag sa nako nga suporta sa tanan nga kung gipangandoy sa akong kinabuhi o gipaburan ko sa Ginoo uban sa inyong mga pag-ampo o galawin sa Ginoo nakaabot o sa sinta ni Mono. Hallelujah. Akong salamatan ang Ginoo nining mga panahuna kadto sa tanan nga mga katawhan nga gitawag banta sa Ginoo atong ipahaom ang atong mga talento o kanang mga gasa sa Ginoo para sa tuwa, no? Ay para nga kaning mulambo dita sa uban sa tabang sa Ginoo. Sunod nga punto nga naay mga gipadayag sa Ginoo para sa atong kinabuhi sa matag usa nga ato nang di gyud nato kalimtan. Amen. Kay mabot ang mga tawag og mga panahon nga kanang nakasadakit sa trouble ang mga gipadayag sa Ginoo kaniadto magpabilin sa imong nahuna ug munay makahatag nimo og palingkod kay pahinumduman sa Ginoo. Nga katulong butong iayo ko sa Ginoo sa daghan nga mga kuan kining mga balatian nga niabot sa akong kinabuhi o nakaingon ko nga one more chance Ginoo para dunay nagpabilin nga tawag o gibangga dito sa Ginoo kay yadtong 29 di ko ka adlaw sa ospital di ko sigurado o usa ba sa kapropita pero yan dito sa ospital dayon sa wa pa siya mabot sa akong kuan kinitawag ni Hidaanan siya na nagasulti nga sa ulahing mga adlaw gamiton ko sa Ginoo niya muna nga haning ulahing mga adlaw na to kung napay pagkabuhat sa Ginoo o wala ko malimot sa giingon sa Ginoo sa kuha muna nga ingon lang ko nga ang gasa naghatag sa Ginoo ato nang ipahaom dahil muhaom kanang sakto jud kayo sutoy patas pwitis amen muna nga sa pabor gihangyo nako ang Ginoo nga yakong paboran o daghan kong gihangyo sa Ginoo ingon ko sa Ginoo nga Ginoo sulayan kung kanato ko ana ambot lang ka og kahangyo baka mo sa Ginoo pero ako kahangyo dito sana o ako yung testimony nga doon mga prophecy sa una pa nga katong ulitaw pa ko pang disinoy bifay plating barko pa dito sa Tagbilaran ay testimony dito sa una nga wajid malimot siya nga uban kaninyo makadawat og mga makaangkol og mga yuta makaangkol og mga sakyanan pero kay batang kung pamagay ko nato wala ka nang aningon ko nga basin Ginoo usa ko anang mga kaabot o kaya si Ginoo naabot jud niya mulumaw lang akong luha kay sa diha nga maabot na ang grasya sa Ginoo panalangin sa Ginoo muna dingon niya nga mo na akong gihatag niyo doon ay panahon nga ang Ginoo
makaingon nga musulti sa to, pahinumdum nato nga bisan sa kinahilagman sa atong kasing-kasing ang Ginoo na kahibalo. Muna nga dunay panahon nga ang Ginoo iyang ingnan nga nakahimpo man kayo paghatag kanimo sa mga sakit na kanang nga nasa sulod nimo pwede kayo na akong ihatag. Amen. Muna nga kita nga mga alagad sa Ginoo magpupot pa sa mga butang nga gipadayag sa Ginoo sa akong kinabuhi. Ano maangkon na to ang higpit nga kadaugan o higpit nga kagawasan o kalipay diya sa Ginoo o karon buntag maayong buntag kanimo.